and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Wa man lagi makuhay ang pagkaon nga akong giandam alam nimo. Kaon Jay, aron dili ka maluya. Mapakyas kasi mong gilauman gikan ako ina. Bisan bag, magkahulugan kini sa matayo ni Anastasia. Unsay buot mo ipasabot? Patyon ko siya. Kung dili mo ihatag ka nako ang kalipay nga akong gipangandoy uban nimo. Dili mo ako mahulga ina. Musugot ka lang nga mamatay si Anastasia. Bisag makuha mo pa ang kalipay nga imong gipaabot gikan ako ina. Imo lang gyapon patyon ang ako mahal. Busa mapakyas kasi mong ilusyon. Bisag imo pa kong patyong, mapakyas ka! Mapakyas ka! Tan-aon ta. Ako nga buo ng imong polo shirt ha. Ayaw pagduol na ako. Sa ako nang gikaingon Jay. Wa ka na'y mahimo. Niya ka na sa akong teritoryo. Og ipanikuro ko nga ang tanan kong gusto matuman. Dili. Jay, tagamtama ang kainit sa akong mga puton. Buhay ko. Giingnan ko ikaw nga mapakyas kasi mong gipaabot gikan ako. Wa ko'y gusto nimo. Dili ikaw ang gusto kong gakson. Animal ka, Jay! Animal ka! Oh. Uy. Si Anastasia. Tagluhod siya. Sabay na hitabo niya. Kung pasudlon ko ng duha na ko mga sakop, gagkaganihan ang nagparikada. Aron makatilaw sa pisko nga kaputli ni Anastasia. Maayo ka. Pero, agkabuang na ko, no? Anugon ko sila magkauna. Pero, kanto kong akong nabatyagan. Unsa man to? Mura magnanibawat akong balhibo. Unsa man yung kanibabayana? Kinsa man yun si Anastasia? Diyos ko, tabangi ko pugong sa akong kahuyang. Tabangi ko nga dili matintal ug maanod sa mga tawhano pagpati. Sa tawhano pa maakin ni Wina. Gigong ako pag-ayos si Anastasia. Og siya lang ang bugto binuhat na dadun ko sa altares kami niyon. Biabli na sa pampuntahan. Diyan na sabi si Wina. Unsa man kadiyang gida? Jay? Sorry sa akong pagsagpa di mo ha. Ako tang gipasulag maayo. Nag-usi ka lang sa imong higayon, Wina. No. Dili pag-usi ka akong tinguha nga makuha ko ang kalipay uban nimo. Husto ka. Dili dayon ang ipamugos ang akong tinguha nimo. Kay mo samot lang ang imong pag-islang nako, di ba? Let's be friends, okay? Bisag unsa pa imong buhaton. Dili na mawa sa kung hunahuna ang imong kadautan. Okay ra. Nakibaw ka man tingali. Kung unsa kining akong dad, di ba? Bino. O kitang duha ang magtagay ini. Dili ko mo inom. Bisa ka may langgon? Nahibaw ka gid nga dili ko mainom og bino. Gidid-an ka nga, Anastasia? Way gidili si Ana ko. Tungod sa iyang pagsalig nako. Jay, hatagyan ako kay gayon nga kapamatuod nimo. Nga parehas ako ni Anastasia. Usa ka babae, mahuyang. Ug may pangandoy nga mahigugma o higugmaon. Usa lang ka binuhat ang nag-iya sa kong kasing-kasing. Usa lang ka binuhat ang gipitik sa kong kasing-kasing. Si Anastasia lang. Si Anastasia lang gidamgo kong ikauban hangtod sa kong kamatayon. Okay. Dili ko na ikaw supakot pa ni Ana. Unsa na to pa kay galakon
Kung dili ikaw sakyan. Ani ako nang gabrihan ang botilya sa bino. O ba ni kong magpainit, ha? Tanahon talang ka. Imo ni, kay ako ning usa ka baso. May bino na ang akong baso. Cheers! Di lagi ko mainom. Oh. Di ka man ka mamugos. Pues, maisunda ang akong gusto. Kung gusto kang makikigala ka nako. Gusto kong muinom ka. Magtagay tong duha. O ba ni ko sa kong kalipay? Sige na, imna na ng usa ka baso. Ngano, may giandam ka na sa pampakatog? No way, Wina. Ayaw ko palaguta, Jay. Kay kung maglakot ko, si Anastasia may akong pahimungtan. Unsa man, muinom ka o dili? Nang, nagmata pa di ay ka? Ganon ni aman ka, Carol. Wa ka mahadlok sa naglugitom nga kangit-ngit sa kagabihan. Na, bahala. Nagnagngit-ngit ng uy. Hindi man siya ko makatug, uy. Ang hitsura man ni Dayan ang pirmi na kong makita. Pareha kita, Rul. Ano? Parehas to. Karon pagyud malayo na akong anak. Tingnan, mahilak na sa kami lahi. Wala kay lohang ihilak manoy. Ngano nagmanoy man kang Fanny nang? Di na ka masuko, Fanny? Basta ko nagani kung sang pitog Fanny, Rul. Ngano man? Marag ako'y mayunay sa pagsupak sa gustong mahitabo ni Dayon. Mamagani, tingali ko. Nalayo na mo nga ako pag-umangkon na tungkol. Ako may mayunay supak sa gustong mahitabo ni Dayon. Nga kawasaban. Bitaw sa Fano. Doon na ka ba'y katarungan? Doon na kay katarungan sa maumong pagtuo. Dili ba nga, naghangyo man si Dayan nga mag-usab na ta? Human sa dakong katalagman nga ato nahiaguman? Oo na, Karol. Oo na. Sariyang, gisampit ko, manoy ni Milay. Huwag na lang ko masuko. Pero, mangayo lagi ko pasaylo sa akong pagumangkon. Kung di na ako mausap ang akong kinaiya. Pasaon. Ingan gyud ko. Ingan gyud ka ko ini. Gipagkatao nga. Mamon ang kasing-kasing. Bisag ingon anak ka manoy, wa man sad ka magperhisyo, wa man ka magpakao sa atong kaliwat, wa man kay lalaking gika-live-in. Mao lagi. Pero, dili madawat sa langit. Ay, di po tingali, Fan. Uy, kay kung dautan pagyud ang usa ka bayot noon ta, naningkamot na si Dayan sa pag-usap sa imong pagkatao. O kung wa ka lagi imong dautan, kung nagpabilin ka lang sulunlong anak sa Diyos, bisag ingon ka pa ni Ana, malangit gihapon ang imong kag-uy. Pero, mao yung akong gusto nga. Mapakita na natin sa Dayan. Kung galing nagtabanay may gito silang duha si Jay. Magpadahal siya mensahe, ano dili ko mapugwat. Gikan sa akong paghigda. Mauunta na. Gani sa among pag-ampo kaganiha. Mihangyo ko nga bisag sa damgo na lang ipadangat ni Anastasia ang mensahe. Kung unsa na nahitabo niya. Hinaya lang. Hinaya ninyo abli ang buldahan. Ron dili may mata si Anastasia. Oo, apa. Ayaw ninyo siriya ang buldahan. Gusto ko mo tanawon sa ninyo paglipay si Anastasia. Tuo di ay no? Onya. Dinhilang ka busing. Kay amo ng duol si Anastasia. Sige. Pero ayaw ninyong dali-dali patua ako laway. Una nyo si Roman sahag maayo. May duha ka mga lalaki nga misod. Tingalik mo na niyang iyang giingon nga duha ka mga lalaki nga mulugos na ako.
Ay, nakamata man ang atong dadon ko sa langit. Nagunsa mo din iya. Lipayon lang ka na mo, Anastasia. Dili mo mo daog. Ay, di na noon ni makadaog nga ikaw ramang usara. Unya, babae pag yung ka. Kung ikaw gamin mo, mga lalaki, kud me. Ayaw, ay kadlo ka, Anastasia. Kay dili may mga butakal o kinaiya. Hinay-hinayon ka lang na mo. Gunit sa din ninyo. Gunit ini. Una ninyo tumana ang dautan ninyong tinguha diri nako. Hala. Gunit mo ini aron maluwas ang inyong mga kag. Unsa na ni oy? Ang among kusog, imo lang ibaylo ni nang gigunitan mo, Rosaryuhan. Mao na. Isipan ninyo nga si Mama Mary mo'y naghatag ining maong rosaryuhan. Ayan. Yamat ra. Unya mo huna-huna ang inyong inahan. Ang inyong mga igsoong babae. Ayan. Unsa inyong pation kung sila iparihas ninyo nako. Uy, Sige. Tutuki ko ninyo. Sunuga ko ninyo maayo. Aron inyong makita sa kong itsura ang inyong inahan. Ang inyong igsoong babae. si sister. Wa ko ikasukol ninyo. Kay dili makatugbang ang akong kusog sa inyong kusog. Pero unsay dangatan sa inyong mga mahal sa kinabuhi kung mulampos gyud mo sa pagbaboy nako. Kadaghan ni mong seremonyas! Adri ba ka? Si Ann, Naunsa ka? nadungog ko ang singkit ni Ann. May gustong muamong-among niya. Pero ni ako din dili ko siya mapanalipdan. Tingali ka to, lang. Samtang nagatubang ka na ako. Pagawas ako gikan din ni Wina. Nagkinahanglan ako si Ann. Nagkinahanglan ako ang ako mahal. Magkagawas ka lang din, Jay. Kung ihatak mo ka na ako ang akong gipangayo. Gamay laging akong gihangyo nimo. Unya matagbaw ka ba? Pagawas ako din ni Wina. Pagawas ako din kung di ka gustong mabunog. Nayabag ka na ba? Ni aka sa akong teritoryo. Bosa ikaw mo'y mabunog kung imo kong pasakitan. Jay, dali na ba? Inom lang kong gamay. Aram mainitan ang imong lawas. Pagawas ako din Okay. Ihatag ko nimo ang imong gipangayo. Oh, Pagawason ko ikaw din tinuod? Tinuon. Pagawason ta dayon ka din Human mog lipay na ako. Busaim na ning usa ka shot. Unya, manghigda dayon ta sa kama. Dali na, Jay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!